Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit o kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit o kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit ug kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit ug kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos. O gamhanan sa tanan, o akong Diyos. O gamhanan sa tanan, o akong Diyos. Grace and peace sa tanan ng Ginoo karon, especially sa video sermon. Unta ang pugma sa Dios makapuno sa inyong kasing-kasing sa inyong pagpaminaw sa mensahe sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Ang atong title karon is In the Resurrection of Jesus, He Met the Women First. Akong si Banohon. Sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus, ang unang iyang ipakitaan sa iyang pagkabanhaw, ang mga kababayan. So, basig na lumutanan mo sa inyong mga pangunahuna. Nga naman ang mga babae man may giuna o himamat ni Jesus Christ sa iyang pagkabanhaw. When all the time, nagisigi man siya disciple sa mga kalakinan. Ato nang makita o mabasa ang tubag na ng pangutanahan. Amputa, lang itong amahan. Ang among dagan sa muna-huna Ginoo dito sa sama kanimo. Marang ilagay ka na mga gamahanan, balaan, o taas kayo sa labutan o kinaadman, na digid na mo matugkad. O tungod ni ana amahan, muduol gayon kami kanimo mga ni isang galing karon nga imo kaming tabangan nga makasabot mi sa imong mensahe ug mo sulod gayud ta sa mong kasing-kasing sa ingon o Ginoo mausab mi ug andam na mubiyaan ang mga bati, ang mga daan, ang mga sala, ang mga sayo nga among ipangbuhat.
nga wala magayuha kami ng kalipay o pasilumog sa imong ngaran. Kaya ang tanang sala, makapahilayo pagyud namo diha kanimo. Nga ikaw man ang tinubdan sa kinabuhi. Ikaw man ang amo gayong Diyos nga muhatag sa tanang mga maayong butang dinhi o sa maabot pa. Ginoo, tuloy kami. Pasab ka kami. O himuaw Diyos na ikalipay mo ang among pagpaminaw o ang sa among pagpag-usap mo kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. So, tugutin ko sa pagbasa nila sa English kaya kung sa Bisayong later on. Matthew 28, sugot ka sa 1. After the Sabbath, at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. The angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here. He has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples, he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now I have told you." So the women hurried away from the tomb, afraid yet filled with joy, and ran to tell his disciples. Suddenly, Jesus met them. "Greetings," he said. They came to him, clasped his feet, and worshipped him. Then Jesus said to them, "Do not be afraid. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me." Amen. Makita sa nato din magsunan nga ang mga ubang pangalan sa ubang kababayan naa sa Ebanghelyo ni Lucas. So tanaw na to ang mga butang natong gisgutan. Himutang balay-balay, outline. Number 1 na to nga tan-awon mao nga ang mga kababayan ni una og adto sa lunganan aron pa pahumot no kay giimbang nila ang lawas ni Kristo Jesus. Ikaduha nga punto, makita nato nga ang anghel sa Ginoo nagdala og maayong balita sa mga kababainhan o ikantulo si Kristo Jesus mismo ni sugo sa kababainhan nga dadon nila ang maayong balita sa iyang mga kalakinan nga disipulo. So nasayod nga ang mga disipulo ni Kristo dili lang babay o dili lang lalaki kundi kababayan usab. In fact, kabataan. Wa man magtanaw ang Ginoo God kung ikaw bride pa ka na bakay edukasyon. Ang ipakita sa Ginoo kasing-kasing nga buot magpagamit niya. Kasing-kasing ra gyud naganahan kayo nga kay kung gamiton ta sa Ginoo, musikat magud siya. Pero kung kita ang mogamit sa tong kagalingon, kita man ang musikat, di man ang Ginoo. Amen. So mo ni ato makita dinhi nga dili importante kinsa ka. Sa tingpay sa Ginoo, ang imong kasing-kasing nga buot gayon magpagamit o musunod aron siya mahtagan og himaya. Sumani atong makita dinhi ang kababayan. Point number 1. Sila ang una ni adto sa lunganan aron ilang taga-ang pagbalsa mara sa una di man nila ablihan yang kuwa ng mga atay tanan minha yang butang lamas dili. Ang ila ang tanang pahumot dara sa lawas. Nga mo nang giputos mo nang mami, mo nang pag-imbang sa una. So ato makita dinhi nga human sa Sabbath sa isa ka buntagon si Mary Magdalene ug usa ka Mary ni adto sa lunganan. So klaro kay dinhi sa verse 1 sa Matthew 28 ang panahon, ang oras, kinsa ang nangadto ug asa sila padulong. So kinsa man ni kababayan asa sa padung lunganan ni Jesus Christ unsang orasa ngit-ngit pa kadlaw gali na yung banag-banag na hayag wala pa. So in short, human man ang Sabat, Domingo na ni. Mo bitaw na ang Domingo na hingo siya Christian way sa pag-worship sa Ginoo.
o misunod na lang ang tanang mga tao ni anak. Okay? Kaya ang mga Kristohano sa atong pagbasa, sa atong pagtuon sa libro sa buhat, kung sa man to, manimbas kag Sabado ang mga Hudiyo nga na born again, unya ikadmingo mag-meet na sila. O kadugayan ni undang na sila ani kay ilang gitagaan og dakong bili. Ug labaw sa tanan, mikakita sila ritualis man ni among giatinan sa Sabado. Kani dinhi kamatuoran og gipalig-on ni sa among pagtuo pag-ila diha ni Kristo Jesus. Labaw sa tanan, mas nasigurado nila asa sila padulong o kinsa sila katubangan sa Ginoo every time sila magtuon sa pulong sa Dios. Mo na nga Sunday is a big celebration kay nga naman. Kay nga naman Sunday, sa takungan ay tamo ng Domingo. Kinsa? Ang resurrection, ang pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Mao na kung atong gilipay, atong lipay ng Ginoo, kita mismo nalipay ta nga ang atong Ginoo buhi sa matag Domingong simbahan. Labi na karon nga pwede pa ta mag face to face. Pag namin ta mag face to face sa atong cellphone, no? Sa atong laptop o uban pa dili sa Ginoo. So magsunan usbo nato na. So ang first nga gi-mention din mo si Mary Magdalene o si Mary taga Magdala. Ngano man siya, una man siya, pero medyo siya makita nato sa Gospel, Mark, Luke, o John. Gi-highlight siya, kaya nga naman, siya ang pinaka-firm, ganabang likon dyan kaya pagtuog, dako dyan yung pagsalamat sa Ginoo, o kaya gratitude, no? Diha sa Ginoo. Kaya nga naman, 7 demons na-pass out gikan kaniya. Ang uban nga Mary nga mention dinhi mo dili ang Mary nga gihimong inahan ni Jesus Christ kundi ang Mary nga inahan ni James o ni mga Jose. Sa libro sa Luke makita sa nato nga dunay babae nga kuyog sa dilangin nga lag Salome. Kinsa man ni si Salome? Asawa ni Zebedee. Kinsa man ni Zebedee? Ang papa ni James o ni John. Amen. Okay, so nasa ilain si Joanna. Dili si Joanna nga wife siya ni Chosa. Kani si Chosa, steward ni usa ni sa mga nagtrabaho diha ni Herod, no? Makita nato sa luksad. So atong gingon nagda sila sweet spices para embalm nila ni Jesus Christ. Ni minister sila ni Jesus Christ even sa last nila nga mahimo nila sa ilang nga Diyos o manluwas. Nga bisan pa nga ang ilang hope, ang ilang paglaom murag ni hagsak. Kaya nga mo gitagaan ang paglaom, namatay man. Gipildi man sa kamatayon. Still, ang ilang gugma sa Ginoo, wa maibani, wa mapapas, wa makwai. Kaya inani ka madasigon ang mga kababayan nga upakita bisan patay na kita mga sa patay na ato yung cemetery no mawala na tayo mahimo no ananila no. Okay, so sungod ani mga butang nga makita na dato din hinga ang Ginoo ni reward sa ilang effort. So point number 2, ang anghel sa Ginoo nagdala og mensahe diha nila. Pero before nato makita na, naidaghang mga panghitabo nga ganahan ko atong tikion. So kay sa Matthew 28 verse 2 nagsulti nga dinay usog kay pag-uyog sa kayutaan earthquake kay ang anghel gikan sa langit ninaog niadto sa lubnganan kay lubnganan sa una mura na kanang kita ta mga bukid no mga bato no. Kaya mga alang kabukiran kabgabo na lang kabgabo niya himo na nila musuliyo. Kaya nga to sa sul sila dako butan na ko ana ning gikabkab na kabukiran. Di mo na lang butangan din yung hidaanan para ni DJ, nagdanan para ni Ade, hidaanan si mama, si papa, ana na para tayong mga matay na hida. Amen. So, dito ninaog ang anghel ug iyang irog ang stone. Ug naglikod-likod siya ngadto. Cool kayo ang anghel, no? Okay? So, makita na to, imposible man tayo nga ang mga babae na mag-irog ani. Kaya nga naman, na yung mga gagwardya sa lumanan ni Kristo Jesus. Kaya naalagi sila ang mga kontra, nagpadagan na sa istorya na pabantayan yun nila kay yun mga mubanhaw ni, pero kawaton na ni sa ilang mga katawhan niya, sa mga sumusunod. Okay?
So, imposible kaayo. So, para na ko, ang sinahitabo nila nga, padung sila nga to, or dito na baka sila sa lugar, linog. Yung violent kaayo, so di, 7 dito or 8 ba to? No? Ni-register din ha sa kanang sani, pa-register sa earthquake. Nya, ang naitabo din ha, for sure, dapat kaglinog din ha, naglakaw kami, kit pa yung kaayo, kuyawan, yung gano'n. So, sa may buhato, labi ng mga babae, dali ang makita kuyawan. Diba, umulit tayo, dagday, dagan sa ato. Diba, Jesus, ikaw na bahala, kasabot yung sa among gigyan. Diba, inana, kaya ito pamidaan, makasabot ra ka. Yung ginukasabot, lagi ko, di ko number 1 mo. Gamay problema, gamay mga kanang mga lakamunon, gamay nga mga unsa na din ha, excuse tayo bisag taligsik ra. Ayon di ko katulad ng taligsik man. Tama mahilis ka, asin ka. So mga buta na may sunan nga makita dyan na ito nga dinhi kini mga bayhana gitestingan. Anyet wa sila mo, balik sila ang agi. Yung pagmahuman pag nasugatan pag nila ang anghel. But before that, take up taning earthquake. Domingo man ito nilinog. Kibaw ba mo, na nasa Biblia, pagka Friday naglinog sa dihang si Jesus Christ namatay na? Okay, so kibaw mo, very good, ang pasa mo. So, ang centurion, nga doon na siya mga 50 ka mga katauhan din na under niya, kaya for sure sila dito nag-secure, no? Kaya nakubo kayo na event, ilang sang ang tao nga marasikat kayo, nangayo, nagsigideklara, may tungod sa halangit o sa imperno, nga naa sa giharian, na Diyos siya, o tanang mga tao, nalugog dyan ang maayo. So para doon ay peace and order, bisa mo pati COVID itong panahon na, lagi yung mga 50 kang mga Roman soldiers. Pero kaning leader sa Roman soldiers, ito akong centurion, na nakakita sa tanang pangita mo nga, kakita rin siya, wala yung sila ng tawhana eh. Sa dahil kamot na ito nalituaw si Jesus Christ, yung pasayloa sila, mahal sila mga salaw, itugyan ko kanino ang akong espiritu niya humana, payumana, matay si Jesus Christ. Nihangad siya, niyon siya. Kanidyo, tinuod yun siya nga anak sa Diyos. Niila ang centurion at that very moment, nga bisan pag nagkurog ang yuta, kay siya mismo nagkurog ang iyang kahilanman nga nakakita siya o sa iyang pangunahuna wa magyunig sila ning tawhana si Barabas man yung gipagawas nga kato kriminal pa to nangawat pa to daghan pa to gipatay ya kani bisan usaway gipatay nang ayo siya asaga ang gibuhi hasta ang makasasala gipasaylo. So mga kita na to din may sunan nga wow, namatay si Jesus Christ, usa na na-convert. Sa Gethsemane, usa na record nga na-converto ni Jesus Christ. Kaya may mo, magud ko, uy, mauni, mauna. Wakapat siya sama ni Jesus Christ. Waka ni agi kasakit sama sa iyang sa iyo na kay kaya ito, pagpasa na dito, atubang dito mo, plated cellphone na lang nemo. Di pa dito mahimo ni anak. Arlos, kita alasi. May suunan. Ila ang responsibility. Mo ila basta sa ginugdili. Pero ato ang responsibility sa pagsibya, pagsangyaw. Sa dakong gugma kapasayuan sa Diyos. Ulabasan sa kausaban, sa dagan sa kinabuhi sa tao. Nga muhatod niya nga to sa kinabuhi, walay katapusan. Sumana nga, mga butang ni Marisuna nga, a violent earthquake in the morning. Yung may tarong earthquake man sa Diyos pagka-morning. Pag-ligid dahil nila, mga tao nagligid na ito, the earthquake dahil, wala. Pero sila yung nagkitabon, sila yung kitabon na ito, di ba? Pero ang niabli, ang anghel man na ng earthquake man. So nga naman eh, para ni Kristo Jesus, para dali niya pagawas. Dili para na po, para ni sa mga kapagbayaan na makakita sila. Kaya naman dyan ang anghel, sugla na ito, tanawan ninyo, wala na ito ang lawas. Okay? So that indeed the tomb is empty. Walay sulod kay nabanhaw si Kristo Jesus. So sa may possibility nga nung nag-earthquake, mo sa dihang kibaw nga mga na mabugtuan na yun sa iyang kinabuhi, sa human na kinabuhi ang iyang anak.
aron lang maluwas ang tanang tao sa kalibutan. Ang amahan nagkamahanan kay sa tanan, wala niya itugot nga ordinaryo rin kay kamatayon nga mahitabo siyang anak. Sa una pa may mga reporters, o pa mga ABS-CBN, huwag tang ABS-CBN, PTV, kanang mga uban pa na mga radyo, sana, mga cover, wala pa man magigsunan. So, naghihimo ang Ginoo way, pamaagi, nga mahibaw ang sa tanan, ang gibuhat sa iyang anak, even sa katapusan niya, paginhawa. Na iya yung kurog ang kayutaan aron pagkuha sa atensyon sa mga katawhan nga naa din ha ng himaraon ni Jesus Christ ng ara ni Jesus Christ. Ginoo kay diha. Pakita mo pagka Ginoo, diya githagit pa siya. Nya buto na naon nimo magsunan hubog belo si Jesus Christ nga gi lansang sa krus, gibinuangan sa siyang mismong pagkatao. Grabe ang maligan sa Ginoo. He was hanging there because nahigugma ang Diyos, hindi siya buot nga ikaw, ako ang musuffer sa grabe nga kasakitan nga ato maahiaguman ngadto sa impyerno kung di kita magilusod tinud-anay sa ato mga sala o di kita mabiyan niini. Diya siya nagbitay sa kahoy, di ba ito kahoy nga gipamuas mga sanga-sanga, kahoy ito nga basta na diputo nila kung may sanga nila nga masigig tusok sa iyang likod nga daghan na kayo samad magigsunan nga kibaka samad to nga digaana sa likod mo kabhabon jud ang likod nga for sure kung nakita natin ang lungs nga itong COVID mo ay kasayon pagsuod kung napatoy COVID nga tayo may kisunan. He was there, the precious Son of God, ni Antos para ikaw may mong santos. Nikuha sa imong sala, siya na imong makasasala aron ikaw ideklara nga justified as if wala jud ka makasala. Dako nga sakripisyo. O mismo nga mahal ni sakripisyo og dako. Kaya nga naman napugos siya nga ang sala sa mga katawhan iyang gihakot ang tanan baastas mga wala pa na tao ug iyang gibutang diha ni Kristo Jesus nga nagdupa sa krus. Maningon sa Korinto, siya nga walay sala, nahimong sala at tubangan sa amahan para ang tanang kasako sa amahan, kalagot sa mga iyang wrath, iyang idakdak, ihatag sa iyang buktong anak. Imagine ka, ingnon ka sa Ginoo kay wa kay sala, kay gibayaran na sa akong anak. Mamatay ko, gisulti diya, ang akong ngalan is Barnabas. Ako ngalan prodigal. Mo nagsulti niya sa tao na nakakita. Ang imong ngalan, that ikaw ang nakautang. Nga ako ngalan paid, nabayaran na. Siya ang nautangan, ako ang nahimong gawas nun. Magsunan, ang substitution, ang kanang substitution, di ba sa basketball? Giilisan ka. Ikaw, yung tato mapriso, ikaw tato malansang, ikaw tato magsialit-syangit diha sa lisod kaya ginhawa, ikaw ang tato apa ng Ginoo ay itubos niya ng tanan tungkol sa iyong dakong gugma. Dahil mo paniyat, di ta mo salig niya, di ta mo tuon niya, di ta mo sunod kung na siya ipabuhat na to. O sa manayang ipabuhat ningon siya din mag-raise up ka 1 million o 1 billion ba? O Ulangoy bagagita din balong sa Ulango Island. Ningon ba siya nagtatkas pinakataas nga bukid alin sa Cebu? Wala. Ang pangayray sa Ginoo nimo ang pagtuo na sa dahan mo subo siya anang butanga imong pagkasundo. O paminawa imong pagalingon. Una-una ako nung sa ipang subo sa Ginoo yawan mo sunda. Inaana pa kalisod. Lisod pa examination sa atong eskwelahan. Bisa kanang may wala na maestra, oh, get 1/4 sheet paper. Hindi exam gahapon nga dimension niya, yan nasa exam karon. Maglawat yung maestra hoy. Everyday sa examination. Mas lisod pa na, kay mo recall ka. Muna pa kung saan ako nahibawan gahapon. Idagan pa kay subjects sa adlaw. Amen? Pero kami, sa dami ko na Ginoo, buhatan ni ang matagbuhat nimo nagsulti siya kung sa buhaton nimo laasa makakakita ni anak nisugo pa
Kaya siya pa din itudlo ni mo. Gigsamin ka, gitistingan ka, pero siya ang tudlo ni mo para mo pasar ka. Asa mga kita na? Anya, di gihapon ta mo tuon niya, mga katawan. Every time, dili ta mo tuon niya, di ta mo sunod niya. Ang panalangin ba, ang kaanundot ba ginutas mo kinabuhi, ikay ni iban, ikay ni minus niya, na ikay ni talikod sa tanan nga gusto ihatag ang nindot sa ginusin mo kinabuhi. Hinanata ka buang-buang kung pilion yun nato ang sala o ang kalibutan. Yang manasayod ka na siya lang ang makabayad sa itong mga sala, ay siya lang ang walay sala. Therefore, ang iyang sakripisyo perfect. Hingpit. Kay blameless siya na naglakaw ng kalibutan. Muna nga, kita makaingon na ta, Ginoo, salamat. Kasi mo atubangan, ako sala, ako kibaw, kaya kita na sige tagsala. Amen? Pero, magpadayon ta sa pagpakasala? Dili. Kaya gingon sa unang kuwan, ang tao nga nakila sa Diyos, dili magpadayon sa pagpakasala. So karon, ang anak sa tao, ang anak sa Diyos, mubanhaw gikan sa minatay. So sa gibuhat sa amahan, mabanhaw naman sa dako man itong event niya kamatayon, dako sa ni event iya pagkabanhaw. Earthquake na po. Ipakuro doon sa Ginoo, pag-declare nga ang kamatayon dili makabugo ni Kristo Jesus diha sa lubnganan. Kay ngano si Kristo Jesus mao ang tag-iya sa kinabuhi, pwede niya ihatag, pwede niyang kuwaon ang kamatayon, sulugoon lang na sa Ginoo. Aron ingnon niya Ginoo, para ka kinabuhi ni Joji Manasya, karon na siyang adlaw. Pero ang kaning sulugoon, nga mao si kamatayon, wa siya gahom nga iya ipapilit si Jesus Christ diya sa lubnganan, kay sulugoon ra siya. Kaya remember, si Kristo Jesus mao ang kinabuhi. Siya ang gianan, siya ang matuuran, siya tag-iya sa tanang kinabuhi. Okay, mananak man ka, may insekto, mga whatever, siya ang nagbuhat o siya Ginoo. So, sana sa mga butang kinala na ito mahibawan. So, manin sa sunod nga mga bersikulo, makita na ito din ang sa gibuhat sa angel of the Lord. So, atong ingon ganina, yang gikuha ang bato nga nagaling na ako kaayo, unya, makita na ito din nga, makita siya nga mura siya og lightning. Parang magkita, hayag kaayo. Nya, puti pa dyan kayo yung sinina. Nga ang mga gwardya, likaging natumba ba ka sila, barong ba sila mo ipapilit sila bumbong, na usabang, basta likaging sila daw patay. So makita nato din nga kaning description of an angel, pagpareho ni siya sa dihang si Jesus Christ na transfigured, na usab ang iyang dagway, iyang ihubo ang iyang human na pagkatao ang madayag ni Peter, James, o John, na siya ginuog siya dito sa bukid. Nga sila nakakita sila puti, padyo kay sa puti nga sinina, okay, white as snow. Yan, makita sa nato din nga si Paul, kung tanaw na to, di ba, ni-appear si Jesus Christ nga murag hayag, murag lightning, okay, grabe kayo kahayag, natumba siya, nabuta siya. So, muna gitawag sa mga Bible scholars nga theophany. Theophany. Theophany, sa ito pa, ang Ginoo, di lang kay karona, kato lang nagdugay siya, mga 33 to 34 years, Jesus kalibutan. Pero nagsige na nagnawag si Jesus Christ like an angel. Appear siya as angel. So, possible ba ni si Jesus Christ bagay ni? Okay? Or, angel lang ni nagtadaan niya. But ang description makaingon nga, possible ali kay sa uban ay kung sa Luke nakalimot ko is duha ka angel ang diha. Dinhi ipakita ko sa siya sa istorya ni Matthew. So possible mo sa ka angel was really Christ. Okay? So mabuhat ba na niya? Of course mabuhat niya. So kung ikaw niya mo kumabay na ito ang ito, giuyo pa ang yuta, nagkulak, isa ni kuyawan pa mo, ipadung yapon mo nga ito sa lubnganan, uman isugal na yung anghel, may nakaputi kayo. Mo sa mga, tikig tigay ka, pero this is one thing,
kung ikaw iya ka sa Ginoo, ang Ginoo bisag supernatural man na siya, di man na siya iyan ang mutungan mo, ang bragtaw, naon sa tao, whatever. Supernatural yun na yung appearance. Di yun na ordinaryo. Pero kung naka sa Ginoo, di yun ka mahadlok kayo naman. Pero medyo resulti, ang mga anghel resulti ni verse 5, ayaw kahadlok. Naghibaw ko, ngano nanganhin mo, nangita mo ni Kristo katong ilansan sa krus, wala na siya dire, nabanhaw na siya. Para tuntian yung mga kauban ng mga disipulo, ya, nagabanhaw na siya, ya, mag-una siya ninyo nga sa Galilee. Ya, karon isultihan mo ha, so kilakaw na mo. Inana kaya no ang istorya sa anghel. No, sa mga babayanan. Yes, same gihapon sila, was na nayamba, was na nagpraning, wala na budlat ng mga mata, wanhag mo ilang mata diri sa ubos. Okay? Nanagang sila. Was lang ma-intimidated. Nilakaw sila. Okay? Pero hibaw siya, ang Ginoo nga sila naglakaw sila kanang ang makababay na nagsagol ang kalipay o ang debate ng merkado kay mabag, di ba usa ka butang dili ordinaryong mo pilit pag yun ano yan naglagal niya sila nga yes usulti nga to pero murag sa tuloy mo nakita no mo ba gyud ka no ana ba yan sige kay usulti kita tanan nakakita ng tano so di kita mga buang ani yung mga ato ta dito para ato gisultihan nato mga kaigsunan mga kalakitaan. Jesus Christ, grabe yun na yung heart. E kung basta mo lang yung matanaw lang yung masusi mo lang yung mga Biblia may sunan. Again and again, Ginoo siya, siyempre sige panghangyo. Tanawan niyo sa buka ba Isaiah, sige siya panghangyo sa mga Israelita. Balik mo na ako ni ang Ginoo wanay lain. Ako ang nagsulti niyo sa kaniadto karon sumaabot. Napabaylain nga Diyos gawas ka na ako. Sige pangulit tao. Alam ano mo, yung tanong na sa Ginoo, pwede siya mahimong laing Judge, pwede siya maglaing himong wiwi, gaya ka ng wiwi, gaya ka ng Judge, lisa na to, himong taglaing Judge, wiwi ka ng butan. Kaya Ginoo ko siya, kaya kamo mga ginikanan, yung mga pwede pala nga lang, iriso na siya, yung anak kong laing, di ba? Di ba may sunan? Maguna-una mo na kayo, badungan kayo, way batasan, umasa itong yagwanta para nila, nanaon na ito pagtatan. So magisunan, magkita natin din hinga ang Ginoo is so soft-hearted. Malulion ka siya. So sa paglakaw sa mga kabayan makita natin din ha, na ang Ginoo naghimamat nila ngayon. Greetings! Parang yun niya, greetings. Ito siya, oh, kisan ka? Uy, kadagan ba niyo eh? Iwan sa tanay eh? Huwag yun lagi mo. Nga yung anak. Makita natin sa verse 9. They came to him, clasped his feet, and worshipped him. Nidoon sila, nihangop sila, nikupot sila ng mga tiil, o nisimpa sila. Huwag ka nisimpa bilhin mo niya, kasi maka-espiritual ka, pahawa pa. Wa sila magyunan, magsuunan, nakahibaw sila in their heart, ang ilang spirit was one with God, and there is no fear in God. Kaya kung imong guma sa Diyos, higpit, di jud ka madlok bisa pag-yawa pa ng mga tubang kaya ngano ka nang yawa may madlok nimo actually dili ikaw ang hadlok sa lutar is spirito. So nimo lang Ginoo ayaw mo kahadlok, go and tell my brothers to go to Galilee. Makita ko nila ngadto. So magsuunan kapila man ta nga mix ang atong feelings. But ni-obey ba ta? Wala question. Ni-obey ba ka? Kaya ato mixed feelings, may suunan. Feelings na muna. Pero ang mga kamatuuran nga naa, nga atong nakita na dumog, mga ginay dapat mong angklas atong unang nagkasing-kasing. Nga bisa pag mukurog ni, nga mas kurog pa sa earthquake nga atong kasing-kasing, ang atong unang di yun na mag-usab-usab. Kaya nasayod ka ang atong Ginoo. Kamhanan ulang uban siya kanunay kanato. Kani pag-anatay wala pang Holy Spirit. It was just Jesus Christ there as a God man. Karon Espiritu siya. Ano bigay sa Espiritu? Tao gihapon siya. Nagdaghan niya mga now. Di ka makurat anak nga ang now ni Jesus Christ pag humani kamatay, di man kuno makita ni mga tao. Nya makakita ka, uy, usan ni siya tao, usan ni siya kay di mo katsura now. Di na may tsura ang now ni Jesus Christ. And yet, these women, wa mahadlok. Remember, ang mga kababayan baya, kabagahan na nato din yung sa mga kababayan, makuyawan. Dali kay ta mahadlok.
Dali kayo murag maliso ang atong mga pagbati. Kay kita man ang weaker ng vessel. Weak man ta kumpara sa mga lalaki. Amen? Pero ang ilang heart was not weak. Wa sila napakita ko yamon sa ilang kasing-kasing. Ligon pa sila kaya makalakinan to ang ato nagtago. Kasi ampo ka sige tago. Tabayan ni Ginoo, di payawan ni mo gawas, Lord. Mamali, kaya kami niya pisuhon. Kaya bisan ng mga kababayan sa ilang pag-ato dito, napakita sila sa ilang pagsalig o gugma sa Diyos. Pero hinunaan ang gugma nga naagla ni Kristo, wala mang gagikan nila. Nagagikan sa Ginoo, nidawat sila o ilarang na balik ngadto sa Ginoo. Sumuna nga, sa dihagi, assure sila, kanang itagaan sa gibungagan o kanang pagsalig ang ilang kasing-kasing sa Ginoo na nakikimamat kayo kanila, gipamalihugan sila atua ang akong mga igsuon. Yung mga igsuon nga nidagan, magani, wagay, usad dito nga, ningon nga, mag-anda mo, mapakamatay niyo, go to me first before niyo makuha Jesus Christ. Why na ginanas magkalakitaan, nanagan na sa tanan, remember? Nga si Apil pas Pedro nga, pwede. Ngari ako ngari sila na ako, ano pa ka makuha? O siya kayo nauna o. Limod niya. But these women, they were there. So kani mga akong closing. Pagsunan, kadihang may gumata sa Ginoo. Dili pwedeng di na tumahatag balik ang gumayan dihatag nato kaniya. Pero everyday, pangayoon mo ka na guma. Mga isa kagpagtuo. Kaya di man dito makabuhat on our own. Ibalik ko na to, kani mga babayan, nasla sa kakuyaw, na silang pag-adto dito, ma-identify sila nga, uy, kauban silang Jesus Christ. Yung kababayan ko sila. Pwede sila takpon, pwede silang kison, pwede sila na sa ang ilansang sa cross. Ya kung may gumata sa Ginoo, ang Ginoo mo kanunay mo comfort bitaw mo tag assurance na naa siya nato all the time. Wala makita nato ang Ginoo nagpauna og anghel, unya siya mismo nakikatubang gyud sa mga kababayan ug nagigustorya kanila. May gusunan. Ay tan-awa nga wa ka mo, weak ka, di ka kibaw. Kaya kitang tanan, wa kita. Wa kita. Ang kuna, wa kita. Wa kay ka pasigar mo sa Ginoo, wa kay ka hatag balik sa Ginoo. Gawas sa ini kinabuhi ang puwerteng punuan sa sala. Ngayon na mag-erase. Sabi lang papel nga, ang tanan yun i-erase. Wala lang, suwatan balik ng papila, no? Ganapa ka musuwatan ng papila? Nadagang inirisan, sa may pa ka ng pag-erase. Lahit yun kaysa bagong mapapil. Sakto? Pero God can make another story, beautiful story. He can make a beautiful story. Pinagi sa imong papel nga bati na kayo inirisan na sa mga salakin. Mo na mo. Kung sa may gusto niyo, mo-end ka ni kinabuhi nga mag-ingon dyan ang mga katawhan na ilan mo, wa kailanay mo. Na, dito siya nindot nga istorya. Nakato yung istorya sa kinabuhi, lahi na dito siya, kasi tanan ako mga nadunggan. Diba taganahan ta? Nga may mutang papel nga ginusuwat din ha, sa iyang love story para nato. Sa iyang gugma nato, sa iyang pagpangga nato, sa iyang pagkanunay, pagpangaliya, dalihon taniya, pero sa iyang kaugalingon. Mana nga, I hope, mapakita sa unta ta, matagusan nato sa itong gugma, sa Ginoo, bisan pa kani nagpasabot, kamatayon, mga kaigsunan. Kaya ang atong kinabuhi kumpara sa iyang gihimo anak nato, igo ba ibayad? Dili kayo. So, kanong mangdi matamo sugod, o dili mo bayaran mo kaluwasan, kaya bayaran naman na ihatag lang pagbalik, kung ano sa'yo na sa Ginoo, ang imong life, iya na.
ipagamit sa Ginoo imong kinabuhi. Ayaw na paghimo-himo mga plano nga dili iya. Ayaw paglakaw sa dana wa niyo na Ginoo ayaw dinha. Lakaw sa dalan nga iya nang gitagana ng kanimo. Ayaw pa na nga alisod kay Ginoo lagi naguban kanimo, mutudlo kanimo, musangkap kanimo, mo provide mo. He is there always for you. Mao na nga sa 1 John akong sirad ani nga nagingon. This is how we know what love is. 1 John 3:16. This is how we know what love is. Jesus Christ laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers. Mao ni ang hibaw-an at unsa dyan ang uma. Kaya si Kristo Jesus mismo ni hatag ni tugyan sa iyang kinabuhi alang kanato. Manang kita usab andam sa tamuhalad sa atong kinabuhi para sa atong kaigsuonan. Pero ako lang ni Bonon ha, kay ang context niya ninyo. Mapagamatay, bitaw ko sa akong pamilya, mabitaw ako din ng simba, mabitaw ko ko ni tayo sa offerings, mabitaw nang di kay ko available. Kaya na sa akong pamilya, naigsunan. Ang imong buhaton para sa imong ubang mga pamilya man, igsuon na ni Kristo dili. Pero asa, ang Ginoo nasikat ba diya wala? Nalipay ba ang Ginoo wala? Kaya kung imong exchange ang Ginoo, para aning mga tawhana, o sila ang nasikat, sila ang importante, sila ang imong gigugma, o dili ang Diyos nga nagpakamatay sa iyang, o naghatag sa iyang kinabuhi, diha sa krus aron ka maluwas. Kagets ka? So siya, permi, mao ba ni ang insakto o dili? Ginoo, sakto ni dili. Kung di kayo mangayot mo ka na sa Ginoo, basa ka sa Biblia, kibaw ka, kung sa'y sakto, o kung sa'y dili. Amen? Amen. Pagpaka natin nila ang kailangan. So, naman po ba? Nandito mamahal? Pagkabalaan, pagkagamahanan, pagkabutan mo kayo. Himo ang walay mga imong isulti karon nga, wala mo nadara. Kaya kung lakaw may Ginoong Diyos, nga wala may kami nasabtan, why nigo, why pagbadlo nga nabot. Walay pagsaway ng imong gihimo, way pagtudlo. Ginoo den kawang nasayang lang ang among oras karong adlaw. Apan Ginoo nito ako. Nga ikaw ang mopahilina sa matag kasing-kasing kung sa man ang imong gibutang dinha Ginoo ayo tubuti itaw nga di mo respond. Di mo responde sa paghinusol, di mo responde sa pagingon pasayo ako o gamita ako o Ginoo. Sukad karon magpagamit na Diyos ko rin. Amahan, let it be a prayer in each hearts that are here right now o sa mga naminaw pa sa video sermon. Ginoo, kabigan itaw na makagusala kanino. Himuay itaw na makakita sila nga kinabuhi na magpaubos kayo da kanino, magpagamit kanino, nindot nga kinabuhi, puno sa kalipay, dili sa kasakit. Kung na may kasakit, mas grabe gapon ang kalipay, Lord, kaysa kasakit. Amahan, binigtanan, salamatan, dayon ka na sa dako gayon sa sakripisyo, ngayong bihata ka na mo pinalis ng anak na si Kristo Jesus. Salamat, Jesus Christ, mawajud ka na dumili sa pagsunod sa kaugutom samahan na kami luluwas mong pinabi sa sakripisyo mo diyan sa Diyos. Dalayan ka. Imo ang tanang dungo ug himaya ug tanang magingon. Amen. Amen. So once again, sa mga bilang sa video sermon karon, isa sa mga naadidid mo, dasig ko next week, come again. Those who are absent, encourage them to come. Mabitang muduot sa mo sa Ginoo para mawag tanong baka makasasala. Di kayo sige talingon, sige mo kasala, wala lagi po na ito makasala. Amen. Wala nga, inspire them, help them, pasabta sila, nga mahimos ng likon lamang kung magsige sila paduol ni Kristo Jesus. O imbitaran ninyong mga families, friends, para sila mismo magadawas mga panalangin na kitagana sa Ginoo nga kanila. After all, ang kinabuhi is about Jesus, o dili may tungod about nato. So share and like this page, The Dorm Hope Cebu. Amen? God bless you. Napaday kanta, usa pa day mga sunan.
share ninyo ang ihatag sa Ginoo nako. Nakanata ko You love me first, it is but right that I love you. You died for me first, it is but right that I died for you. You love me first, it is but right that I love you. You died for me first, it is but right that I die for you. For me to live is Christ, and to die is gain. What more is there in life but love you? Love first, it is but right that I love you. You died for me first, it is but right that I die for you. For me to live is Christ, and to die is gain. What more is there in life but love you? For me to live is Christ, for me to live is Christ, and to die is gain. What more is there in life but love you? Is there much more in life than to love you? Thank you, Lord. Love you, Lord. Thank you for loving us, friends. God bless you, Church of God.